Mayong gabi sa tanan. Happy New Year. Happy ba inyong bag-ong tuig? Salamat sa Ginoo. Kung imong tanawon karon, ang gawas grabe ang pagsadya, grabe ang kalipay, grabe ang pagkabibo. Pero karong gabi una, salamat sa Ginoo. Tungod kay ikaw nga naglingkod diha igsoon, nakasabot ka nga ang angayan sa ato mga pagsimba, ang angayan sa ato mga pagdayeg, pagsayaw, pagyukbo, kauban nato karong gabi una. Amen? No, mo na ako ang pagampo nga inighuman sa ato ang service. Wala na'y tinguha nga muhapit pa sa gawas aron makigambit no sa kalipay o pagsadya. Hinoon iniguli na to sa tumbalay, diretso ta, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo nga atong madawat karong gabi una. Amen? Kay dili na nato dapit igsoon. Amen? Ang atong dapit diha sa presensya sa Ginoo. Okay? So, ato ta karon sa pulong sa Ginoo. Andam na ta nga mukaon, no? Dunay istorya sa 5 ka baki. Are sitting on a log that is floating in a pond. Kanang sa Bisaya sa pond kani. Fish pond, punong. The 5 frogs have a committee meeting and decide that they are going to jump. Okay? They are going to jump into the water. Now, ang pangutana, how many frogs are there on the log? Pila man ka buok? 5. Okay, why? Because nag-decide lang sila that they are going to jump into the water. Dunay kalainan sa kanang because talking about jumping into the pond is not the same as actually doing it. Amen? Nakuha ninyo mga igsoon? O kana siya nga panghitabo, ma-apply na to na siya sa ato ang Kristohanon nga kinabuhi. Tungod kay karong gabi una, naata igsoon because we are not just hearers of the Word of God, no? Kundili, we must do what it says. Kung unsay nato nadunggan sa pulong sa Ginoo, ang pinaka-the best nga atong buhaton igsoon ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Because the power of the Word of God is seen, makita diha sa ato ang pag-obey. Sa dihang mo-obey ka sa pulong sa Ginoo igsoon, diha makita ang gahom sa pulong sa Ginoo. Muna nga karong gabi una, dili nato tugutan nga ang word sa Ginoo nga atong madawat mulabay lang sa atong kasing-kasing. Kung dili kinahanglan mo puyo gyud sa ato ang kinabuhi, sa ato ang kasing-kasing. Kabantay mo igsoon, nagkagrabi na ang kalibutan. Hello? Nagkalisod na ang panahon, nagkamahal na ang palaliton, no? Muna ang panghitabo karon mga igsoon. Pero kung dili ta mukapit sa Ginoo, man ta mukapit. Kapita sa atong kaalam, sa atong kabtangan, sa atong kwarta, or sa atong title sa kalibutan, or unsa pa inaan nato, wala na assurance diha igsoon. Amen? So tonight, mag-isgot ta og bag-ong sinugdanan. But before ta mo padayon, magampo sa ta. Father, we thank you, Lord. We thank you for your presence in this place. Salamat kaay Ginoo sa imong presensya nga nagalihok. Lord, sa matag kasing-kasing nga naa karong gabi na, Lord. Akong prayer, Lord God, nga pinaagi sa imong pulong. Your word, Lord, mag-empower na mo, mag-enlighten, mag-encourage na mo, Ginoo. Og muli mi, gikan ani nga dapit, Lord, never be the same again. Thank you so much, Lord. Bless your word tonight. In Jesus' name, amen og amen. So, ang title sa akong message, giulohan na siya og Fresh Start. Okay? Everybody say Fresh Start. Ang subtitle ani is, I'm not going back, I'm moving ahead. Okay, everybody, I'm not going back,
I'm moving ahead. Okay? So, kung sa may mga butang, no? Or mga hugaw nga, or dili maayo, nga natugutan nimo last year, 2022, dili na mahitabo nimo karong 2023. Amen? Siguro naatay lain-lain nga mga experiences sa atuang kinabuhi. Sa atong kinabuhi nga Kristohanon, napakya siguro ta, nakasala siguro ta atubangan sa Ginoo, daghan siguro tag mga wala nahimo nga gusto sa Ginoo nga ipabuhat sa atua, wala siguro ta kasugot sa pulong sa Ginoo. Kanang mga butangan na hitabo na to 2022 igsuon, dili na mahitabo karong tuiga. Hello? No? Siguro mingon ang uban nga, grabe kay nahitabo na ko last year. Grabe ako mga experiences. Grabe ang mga sala nga akong nahimo last year. No? Sultian ti ka karong gabi una. Kung unsa man ka grabe ang imong sala, mas grabe ang gugma sa Ginoo. Amen? Hallelujah. So salamat sa grasya sa Ginoo. Bisad bitaw dili ta takos, dili ta angayan, gipaboran ta sa Ginoo. Inana kanindot ang grasya sa Ginoo igsuon. Di man ta tatakos, di man ta angayan, no? Dili gid ta angayan, pero ang pabor sa Ginoo naa sa ato ang kinabuhi. Mao na nga karong gabi una. Usahay man gud ang uban himuon og excuse ang grasya sa Ginoo nga magpakasala. Kuan bitaw kanang maluluyon ang Ginoo, pasaylo man gid ang Ginoo, grasya man ang Ginoo. No, usahay mauna ang mga response sa tawo. Abusaran nila ang grasya sa Ginoo. Pero karong gabi una, ikaw nga naglingkod diha mga igsoon, ang atong dapat nga response sa grasya sa Ginoo, no? Kundi atong response igsoon sa grasya sa Ginoo sa ato ang kinabuhi, no? Ang atong pagsimba sa Ginoo. Amen. Ang ato ang kinabuhi nga nausab atubangan sa Ginoo. Amen. Ang ato ang pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagpangabig ug mga kalag, mauna dapat ang atong response sa iyang grasya sa ato ang kinabuhi. Hello. Amen. So, salamat sa Ginoo. And New Year man gyud ta, no? Bag-o nga tuig. Kasagara nasa una-una sa tawo nga i-reset niya iyang kinabuhi. Mura ba og nasa gusto usbon. Gani ang uban dunay gitawag og mga New Year's resolution. Kana bang mga gusto nimo mahitabo? No, naay mga New Year's resolution. Kasagara common kay nga naa sa New Year's resolution, mag-diet na jud ko. Kinsa na apil ana? No? Mag-diet na jud ko, kanang mag-no rice na jud ko, karon tuiga. No? Char. Sahay daghang kitag mga New Year's resolution, daghan tag mga alang sa uban nga kanang danay ginabawal, di na jud kumukaon, ani. Alang sa mga nagsakit ang tiil, no? Di na kumukaog bulalo, di na kumukaog lamang loob. Na mga New Year's resolution na gusto niya tangtangon. Siguro sa negosyo, gusto ko yung ani na gidandagan sa akong business, usbon ako ang marketing strategy, mao ni akong pangbuhaton, no? Mao ni ako ang gusto mahitabo. Sa trabaho ba ka? Di na jud ko malate, di na jud ko mag-absent, no? Natay mga gusto mahitabo sa ato ang kinabuhi. We want kanang fresh start sa every area sa ato ang kinabuhi, no? Yes, okay kayo na igsoon. But what about a fresh start in your relationship with God? Nagtuo ko karong gabi una igsoon nga ang pinaka the best of the most important step nga atong buhaton this year is a fresh start sa atong relationship sa Ginoo. Amen? Kung stop making excuses. Sometimes, naigayon sa akong kinabuhi, nag-evaluate ko sa akong kinabuhi. Og nakita na ko igsoon, nga daghan kay kog excuses atubangan sa Ginoo. Muna karong gabi una, undangon na nato paghimo og mga excuses atubangan sa Ginoo. Kay nasabtan ako igsoon, the biggest
barriers to your success are your own excuses. Hello. Balik ko na ko. The biggest barriers to your success are your own excuses. Mao day hinungdan igsuon nga daghan kayog area sa atong kinabuhi nga wala ta nahimong nagmalampuson tungod kay daghan kayo tag excuses sa atong kinabuhi. Amen? Brad, cell group na ta. Dala tag VIP, kuan man gud kuya, no? Naay mga excuses. Pero karong tuiga igsuon, dili na mahitabo sa atong kinabuhi. Amen? Hallelujah. Okay. Now, doon na hinubay sa Bible, there is John chapter 2, verses 13 to 16. Kung basahon ang pulong sa Ginoo. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo. Busa, miadto si Jesus sa Jerusalem. Asa siya miadto? Sa Jerusalem. Dito sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tawo nga namaligyag mga baka, mga karnero, ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giyabu usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis ug kwarta ug gilintuwad ang ilang mga lamesa ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Amen. You know, God is very particular kung maghisgot na og temple. Hello? Particular kayo ang Ginoo basta maghisgot na gani og templo tungod kay ang templo naa diha ang presensya sa Dios. Naa diha nagpuyo ang presensya sa Ginoo. Amen? Because it is where the presence of God lives. Oh, sa una kung dunay paghalad, dunay mga ritual or dunay mga halad nga pangbuhaton, asa man siya buhaton? Sulod sa templo. Amen? No? Sulod sa templo. Kung dunay mga spiritual activities, dunay mga pambuhaton ang pari, dunay pambuhaton ang mga leaders, no, diha sulod sa templo. Okay? God is very particular mahitungod sa templo. Pero sa atong gibasa igsoon, unsa may giingon sa pulong sa Ginoo? Gihugaw-hugawan ang templo sa Ginoo. Nahimong merkado. Imaginon siguro nimo nun ay mga baka na ay kini nga lugar, imagino na to na ay mga baka diri, na diri dapit na ay money changer, dito dapit na ay namaligyag kalapati, unsa pa na diha. Nya perting daghanang tawo, saba, hugaw. Siguro ang mga baka malibang sulod sa templo, no? Sige ingon ni Jesus, gihugaw-hugawan, giabog niya tanan igsuon, no? And tonight, gusto nako ipahinumdom na tong tanan nga ikaw nga naglingkod diha, templo ka sa Ginoo. Amen? 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Ingon ang pulong sa Ginoo, don't you realize that your body, kinsay naay body diri? Murag gamay, murag katunga ra may naay body. Usa man ang uban? Kinsay naay mga body diri? Kitang tanan, amen? So ingon ang pulong sa Ginoo, don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you and was given to you by God. You do not belong to yourself. Kita mga igsoon ang puloy-anan sa presensya sa Ginoo. Kay kita man ang puloy-anan sa presensya sa Ginoo, dapat dili nato hugaw-hugawan ang templo sa Ginoo. Amen? Dili nato tugutan ang sala, dili nato tugutan ang mga hugaw nga mupuyo sa ato ang kinabuhi, kay kita ang templo sa Ginoo.
kay ang sala makapahugaw sa imong kinabuhi. Makaamin ba ka ana igsoon? Ang sala makapahugaw sa imong kinabuhi. Subo kay paminawon. No, daghan kay midawa sa presensya sa Ginoo sa Holy Spirit, pero nagpagamit sa dili maayo. Nag-grieve ang balaang espiritu igsoon. So alang nato nga nakadungog karong gabi una, dili nato pasubon ang presensya sa Ginoo nga naa sa ato ang kinabuhi. Amen? No, sa panahon nga naay tentasyon moabot sa atong kinabuhi, no, itungab na unta nimo ang baso. Ihit na unta nimo ang sigarilyo. Na unta kay buhaton nga dili maayo. Na nauntay pulong nga dili maayo mo gawa sa imong baba, pero nakahinumdum ka, oy, templo man day ko sa Ginoo. Amen? Atong ampingan ang atong kinabuhi. Atong atimanon ang atong kinabuhi tungod kay puloy anan ta sa Ginoo. Okay? Naa maabot nga mga pagsulay, tentasyon, mga struggles. Remember, makadaog ka igsoon kay kusgan ang Ginoo nga nagpuyo diha kanimo. Hallelujah. Pag gusto mo sulod ang yawa, ingna siya, no entry. Amen? God's property. Hallelujah. God's residence. Okay, hallelujah. Now, listen. Wala lang miyan ni si Jesus sa kalibutan aron maghimo og mga milagro, magpakaon sa mga tawo, no? Mag-ayo sa mga masakiton, unsa pa man, magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Minanhi pod siya igsoon aron bungkagon ang trabaho sa yawa sa atong kinabuhi. Amen? Hallelujah. Hinluan ang atong kinabuhi, himuon tang gawas nun sa Dios. Unsay trabaho sa yawa sa imong kinabuhi 2022, dili na mahitabo 2023 kay gibungkag na sa Ginoo. Amen? Now, let me share with you upat ka steps to have a fresh start in your relationship with the Lord. Okay? Number 1, forget the past. Unsa daw? Kalimtan nato ang mga nangagi. Pila nato diri na ay mga nangagi. Amen. No, kitang tanan na atay mga nangagi, na atay mga past, ug usa di ay igsoon nga gusto sa Ginoo nga mahitabo sa atong kinabuhi, no, aron makabaton ta og fresh start sa atong relasyon. Amen. Forget the past. Usahay man gud ang uban, mahinumduman pa jud nimo ang mga nangagi nga perti ng dugaya, bisag dugay na kaayo, murag labas pa kasi mong unahuna ba, murag gahapon ra nahitabo, pero perti na ito dugaya. Kinahanglan kalimtan na nato na igsoon. Forget the past. Isaiah 43:18-19, ingon ang pulong sa Ginoo, forget the former things. Sa daw? Kanang former things, mao na ato ang past. Mao na atong mga nangagi. Ug unsay gingon sa pulong sa Ginoo? Forget. Everybody say forget. Do not dwell on the past. Ayaw daw og dwell. Kung imong tan-awon, ang word nga dwell sa dictionary, it means to remain. Pagpabilin. Unsa pa man? To live as a resident. Mo day na meaning sa dwell. So ingon ang pulong sa Ginoo, do not dwell on the past. It means that do not remain on the past. Hello? Do not remain on the past. Do not live as a resident on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wastelands. Kabalo ka igsoon, God is going to do new things sa imuhang kinabuhi. Mga bag-ong mga butang buhaton sa imuhang kinabuhi, buhaton sa Ginoo. God doesn't want you to dwell in your past igsoon. Matod pa ni Bishop Uriel, ingon siya,
God is not interested in your past. He is excited about your future. Excited ang Ginoo unsay mahitabo nimo sa umaabot igsoon. Mao na nga kalimtan na nato to kay dili man interested ang Ginoo sa ato ang past. Amen. Pero usahay magkinabuhi paghihapon ta sa ato ang past. Unsay mga nangagi makaapektar gihapon sa atong karon nga kinabuhi. Pero gingon ang pulong sa Ginoo, forget the former things. Because God is excited about your future. Amen? Do not let the shadows of your past control your future. Mo ta kong gingon ganina, usay mo flashback pa, mo balik pa, pero dili nato tugutan igsoon nga mo control siya sa ato ang ugma. Amen? Hallelujah. How many of you here gihimo ng gawas nun sa Ginoo? Ang tanang mga gawas nun, say hallelujah. You know you are free if you stop thinking about your past and start thinking about your future. Kana bitang mga gawas nun nga mga tao igsoon. Mao na ang mga tao nga nagsugod og hunahuna, nagsugod og kalimot sa ilahang past ug nagsugod og hunahuna sa ilahang future. Kung nagsigip pa ka gunahuna sa imuhang mga kagahapon, nagsigip pa ka gunahuna sa imuhang past igsoon, basig wala pa ka nahimong gawas nun. Kaya ang mga gawas nun, mao na ang mga tao nga nagsugod og limot sa ilahang mga kagahapon ug nagsugod og gunahuna sa ilahang ugma. Amen? Focus not on what is behind, but on what lies ahead. Kabalo ka igsoon, dunay pinaka the best nga giandam ang Ginoo para nimo. Mabita nagingon sa Bible, no eye has seen, no ear has heard, no mind can know what God has in store to those who love Him. Nahigugma bata sa Ginoo? Be excited sa buhaton sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Ikaduha nga step nga atong buhaton is remove obstructions. Okay? Kung imong tanawon sa dictionary ang word nga obstruction, it means obstacle. Mga block or mga nag-ali. Kung imo sigurong evaluate imuhang kinabuhi karon igsoon, basin dunay mga obstacles, dunay mga obstructions sa imuhang kinabuhi. Ano man gyud no nga last year, di man jud kay ko ka sutoy sa akong pag-alagad sa Ginoo, di man jud kay ko kasutoy sa akong pagpangalagad sa Ginoo, basin og dunay mga obstructions, dunay mga nag-ali, dunay mga obstacles sa imong kinabuhi. Diha sa imong ministry, sa imong devotional, sa imong pagsimba, sa imong pagbasa sa pulong sa Ginoo, no? Karong gabi una igsoon, ato na nang tangtangon ang mga obstacles. Ato na nang tangtangon ang mga obstructions sa ato ang kinabuhi. Amen? Kana bitawng sakyanan, basta naay mag-ali ana sa likod, di ka na kalarga. No? Bita nag-park ka diha. Dayon, ang atrasana naay nag-ali. Di ka kalakaw. Amen? Inana pod sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon. Usahay di ta ka sutoy, di ta ka diretso og lakaw sa atong kinabuhi diya sa Ginoo kay dunay nag-ali og ato ng tangtangon igsoon pinaagi sa presensya sa Ginoo. Bantay mo na mga establishment, na mga balay, no, gibutangan nila, do not block the driveway. No? Kay nga naman, kay pag naay mag-block, di sila kalakaw, di sila ka sutoy-sutoy og lakaw. Amen? Okay. Now, James chapter 1 verse 21, ingon diri, si James mga igsoon naghatag sa mga examples, no, sa mga obstructions. James 1:21, ingon ang pulong sa Ginoo, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing.
kay makaluwas kini ninyo. Amen? Isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat igsoon. Amen? Likaya nato ang mga butang nga makapalayo nato sa Ginoo. Pila nato diri gusto nga magkalayo sa Ginoo. Amen? Dapat magkalayo ta sa Ginoo, dili ta magkalayo sa Ginoo. Amen? Inyara gud imuhang tapad ina brad sister, dapat magkalayo, dili magkalayo. Gikus ka kanang nay conviction. Kay basig kinahanglan sa anak nga pulong. Balik-balik sister, brother, sige. Dapat magkalayo, dili magkalayo. Amen? Hallelujah. Okay. Naabay butang, gibuhat, or baka tawo, nga hinungdan, nga nalayo ka sa Ginoo, likaya na nato na igsoon. Kung evaluate nimo imong kaugalingon, tanaw nimo imong kinabuhi, naa siguro yung mga kanang nag-ali ba, o na imong hinungdan, nga nagkalayo ka sa Ginoo, likaya na nato na. Kung ang imuhang silingan, mo'y hinungdan, nga magkalayo ka sa Ginoo, likaya na na. Amen? Imuhang kumpare nga kanunay ka imbitaron og inom, mo'y hinungdan nga magkalayo ka sa Ginoo, likaya na nato na. Hinuon adto ta sa ato ang leader, adto ta sa atong pastor nga mahimong rason nga magkalayo ta diha sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Okay, ikatulo, obedience to His word. Okay? Yung ang pulong sa Ginoo, John 14:15, if you love me, obey my commandments. Pinaka-the best nga atong mahimo, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga mga anak sa Ginoo, is ang pag-obey sa pulong sa Ginoo. Kay pwede man igsoon, yes, nakadungog ta karon sa pulong sa Ginoo. Amen? Siguro na bless ta sa pulong sa Ginoo. Nagministeryo ang pulong sa Ginoo. Pero pwede nga dili ta mo obey. Hello. Karong gabi una igsoon, dasigon ta mo. I-obey nato ang pulong sa Ginoo. Amen? We have the intentions to put the word of God into practice, but listen closely. Intentions are good, but obeying and doing it are far more better. Pinaka-the best ang pagbuhat o pagsugot sa pulong sa Ginoo. Muna karong gabi una igsoon, desisyonan nato sa ato ang kasing-kasing. Nga sa dihang makadungog ta sa pulong sa Ginoo, magministeryo ang pulong sa Ginoo sa ato ang kinabuhi, desisyonan nato nga sugto nato ang pulong sa Ginoo nga atong nadunggan igsoon. Amen? Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Ato sang pakpakan ug kusog kayo ang Ginoo. Come on, hallelujah. Thank you, Lord. Unsa toy una igsoon? Forget your past. Ikaduha, remove obstructions. Ikatulo, obedience to His word. Ug katapusan nga isgutan nato is renew your mind. Everybody say, renew your mind. Romans chapter 12, verse 2. Ingon ang pulong sa Ginoo, don't copy the behavior and customs of this world. Unsa daw gingon sa pulong sa Ginoo? Ayaw ninyo suna. Ayaw ninyo kopyaha. No? Ang unsa daw? Behavior. But pasabot, ayaw ninyo kopyaha ang pamaagi sa pagkinabuhi ni ining kalibutana. Amen? Kung ang ubang mga tao sa gawas, no, nagkalipay sa dili mao, dili na to kopyahon. Amen? Dili ta mo compromise. Hello? No, usahay ra ba magbalik-balik? Labaw na naakay silingan sa imong negosyo, nga naay kan-anan, din magsigig balik-balik og music, usahay mo ra pud kag ikaw Kristohanon ka. No?
No? Pero karong gabi una igsoon, dili nato ipahiuyon ang atong kinabuhi sa pamatasan aning kalibutana. Amen? But, ingon ang word sa Ginoo, but let God transform you into a new person. Saan daw ka sa Ginoo? I-transform ka sa Ginoo. Hello? Excited ba ka nga i-transform ka sa Ginoo? But let God transform you, saan makapag-transform sa Ginoo? Into a new person, sa NLT ni siya, into a new person by changing the way you think. Buot pasabot igsoon, dunay renewing sa ato ang hunahuna. Kay kung walay pagkausab sa atong hunahuna, walay kausaban sa atong kinabuhi. Importante kaayo ang kausaban sa ato ang hunahuna. Changing the way you think, then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Na ay will ang Ginoo sa atong kinabuhi. Unsaon man nato nga makasabota, masabta nato ang will sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa dihang ma-renew nato ang ato ang hunahuna. Amen? Okay. For a fresh start in your relationship with God, you need to change the way you think. Kay usahay diri sa atong hunahuna, daghan kaayong musulod. Amen? Daghan kay tag hunahunaon, daghan kay musulod diri nga makadisturbo no, sa ato ang relasyon sa Ginoo. Pero unsay gingon sa word sa Ginoo, renew your mind. Let us ask the Holy Spirit to renew our minds. Amen? Ephesians chapter 4, 22 to 23. Throw off your old sinful nature and your former way of life, which is corrupted by lust and deception. Instead, let the Spirit renew your thoughts and attitudes. Amen? Kinsa ang atong tugutan nga mo renew o musab sa atong hunahuna? Ang presensya sa Ginoo, ang Holy Spirit. Dapat igsuon, gwardyahan nato ang atong hunahuna. Amen? No, kay sama sa kong ingon ganina, daghan kay musulod dire. Mga dili maayo, no, na mga panghuna-huna nga dili gid maayo, pero gwardyahan nato. Proverbs 4:23 sa CEB nga version, ingon diri, more than anything, you guard and protect your mind, for life flows from it. Kung dili day nato magwardyahan ang atong hunahuna igsoon, delikado day ato ang kinabuhi. Kay mo may gingon sa pulong sa Ginoo, your life flows from it. Muna ang gagidasig ta sa pulong sa Ginoo to guard and protect our mind. No? Kay pag di nato magwardyahan, dili nato mabantayan, masudlan og dili maayo, dili mao, maapektaran ang atong kinabuhi. Amen? Replace any thought that doesn't agree sa pulong sa Ginoo. Kay usahay manggod, tungod sa kalisod sa panahon, tungod sa dili na maayo nga panghitabo sa kalibutan, usahay dunay mga panghuna-huna nga musukwahi na sa pulong sa Ginoo. Hello? Pag moabot gay na naigsoon, i-replace na sa pulong sa Ginoo. Listen, remember, anything nga atong hunaon that is against the Word of God is not of God. Amen? Pag naanagay mahuna-huna nimo, musulod sa imong hunahuna nga sukwahi na gani sa pulong sa Ginoo, dili na iya sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Muna, magpapuno ta sa pulong sa Ginoo. Kaysa dihang mapuno ta sa pulong sa Ginoo, atong kinabuhi mapuno sa pagtuo. Amen? Kaya yung sigingon sa Bible, faith cometh by hearing and hearing the Word of God. Because God is not moved by our complaints. He is moved by our faith.
matandog ang Ginoo pinaagi sa imong pagtuo. Amen? Atong palakpakan ug kusog kaayo ang Ginoo. Pila nato diri gusto og bag-ong sinugdanan sa atong relasyon sa Ginoo. Ato ning buhaton igsuon. Tanan nga nadunggan nato sa pulong sa Ginoo, atong i-aplikar. Kay pwede kaayo nga nakadungog ta sa pulong sa Ginoo, pero dili nato buhaton. Kini mga igsuon, pulong sa Ginoo. Nakinahanglan ba ta sa pulong sa Ginoo? Muna'y pinakagikinahanglan nato. Kay muna'y mulungtad hangtod sa hangtod igsuon. Sige ngon sa Bible, heaven and earth will pass away, but my words will remain forever. Sa panahon karon, wala na tay laing kapitan, wala na tay laing hawiran, kundili ang pulong sa Ginoo. Di ta mohawid sa unsay naa nato. Di ta mohawid sa unsay mga naa nato, kabtangan, mga properties, kaalam, no? Mga titles na to sa kalibutan, hawid ta sa pulong sa Ginoo. Amen? Let us pray. Father, we thank you. Thank you so much, Lord, sa imong pulong among nadawat karong gabi una. Salamat, Lord, sa imong pagdasig kanamo, pag-encourage kanamo, pag-enlighten kanamo, Ginoo, sa imong word. Salamat, Lord, nga amo ang kini nga templo, Ginoo, amo ning atimanon. Dili na mo ni hugaw-hugawan kung puloy ana ni nimo Ginoong Dios. Salamat kay Ginoo, bisan pa man karong gabi una, ako nagaampo o Dios sa tanan, Lord, nga naa karon Ginoo. Nga imong pulong, Lord, nga nadawat, maaplikar na mo, Lord, sa amuang kinabuhi. O among kinabuhi will never be the same again. Salamat kay Lord, na padayon ka magministeryo, magapamuhat sa matag kasing-kasing, matag una-huna, matag kinabuhi nga naa karong gabi una. Thank you so much, Lord. We honor you and worship you in Jesus' name. Amen. Og amen. Once again, atong pakpakan ang Ginoo og kusog kayo igsoon. Come on. Kung ang mga tao sa gawas mo pakpak o kusog, kita mo pakpak o kusog sa presensya sa Ginoo. Come on. Everybody, thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Pastor JR. Salamat sa pulong sa Ginoo. Manindog ta mga igsoon. Hindot kaayo mga pagwaling ato nadunggan as we start for this year, 2023. No, maghatag yun na to giya. Maghatag na to og kanang kaalam. How to have a fresh start for this year. Importante kaayo na. So, right now, let's respond yun sa pulong sa Ginoo. No, kadungog ka. Klaro kaayo, forget your past. No, remove the obstacles. Renew your mind, obey the word of God. Hindot kaayo, sayon kaayo, paminawon, sayon ka istorya. Ang pinaka-importante, ang pag-apply sa tong kaugalingon. No, samtang nagtindog ka din ha, let's allow the Holy Spirit to move. Pwede ka mo piyong simong mata. And let's just ask the Holy Spirit, Lord, search me. Search me, Lord. Suta ako, Ginoo. Lord, i-check ang akong kasing-kasing, ang akong huna-huna. Unsa man, Lord, ang mga sala, mga obstacles. Unsa man mga butang nga nakababag, nga dili ko makasugod og maayo, og nindot karong tuiga. Let's just allow the Holy Spirit. Siguro kabaw na ka. Siguro na apa yung mga butang nga kanang nalimtan siguro. No, let's just allow the Holy Spirit to have a prayer in your heart right now. Holy Spirit, search me, Lord. What are the things? Unsa man mga bisyo, mga kinaiya, baka ha, mga way of thinking, karaan nga pamaagi sa paghuna-huna, mga past nga dili jud ka maka-move on. Yes, Lord. We just allow you, Holy Spirit, Lord, to search us right now. O kung gi-reveal na sa imuha karon sa Ginoo igsoon, why don't we surrender? Why don't you surrender it to the Lord? Na ako ning gi-surrender, Ginoo.
Ako ning gisurrender, Lord. Kamon tagsa-tagsa ta igsoon, tagsa-tagsa ta. Ayaw mind imong tapad. Ayaw i-mind imuhang bana ba na, imong asawa ba na, imuhang mama or imong papa ba na karon. Just be with the Lord right now. Lord, ako ning gisurrender. And next igsoon pangayo igpasaylo sa Ginoo. Pasaylo ako ani, Lord. Let's just come to the Lord. Pasaylo ako ani, Ginoo. Pasaylo ako ani nga kinaiya. Pasaylo ako ani, Ginoo, nga bisyo. Pasaylo ako ani sayop nga relasyon. Come on. Walay natago diha tubangan sa Ginoo igsoon, maski unsa lang imong tago against your leader, against your kanang pamilya, bisag unsaon nan imong sekreto, why natago diha sa Ginoo. Kabaw ang Ginoo ana. So just surrender it to the Lord. Come on. Gawa sa imong baba, pakigsulti sa Ginoo. Be true, be true, be true to the Lord. Be true to the Lord. God sees your heart. I-surrender na and ask for forgiveness. Pangayag pasaylo sa Ginoo. Pangayag pasaylo sa Ginoo. You want a true fresh start? Pangayag pasaylo sa Ginoo. Come on, just surrender. Ato patas atong kamot sa presence ni God karong gabi una. Don't just stand there nga spectator lang ka. No, you are here because the word, ang pagwali karong gabi una is for you. It's for every one of us that is here tonight. Because the Lord has a plan and purpose sa imong kinabuhi. Come on, just surrender sa Ginoo. Lord, I surrender everything that kanimo, Ginoo. Lord, kini Ginoo nga kinaiya, kini nga dautan, Ginoo, nga panghuna-huna. Kini nga maot, Ginoo, nga ginabuhat nako. Pasaylo ako ani. Pasaylo ako. And the Lord is here right now and He is extending His love to you and He is pouring out His forgiveness sa kanimo. Sa diha makapangayo kag pasaylo, dawata ang pasaylo sa Ginoo karong gabi una. He's gonna cleanse you just like He is cleansing the temple. Sa gibasa, sa giwali ganin na Pastor JR, gipang tuwad sa Ginoo, gipang abog sa Ginoo ang mga nakahugaw sa ihang templo. And right now, you are the temple of the Holy Spirit. Is gonna ang Ginoo magalimpyo nimo karong gabi una. Come on and be ready. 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 Come on. Hallelujah. Just set your minds and heart diha sa Ginoo. Come on and be serious. Be serious. Be serious sa presensya sa Ginoo. Na Lord, I want this, Ginoo. I want, Lord God, to be cleansed. I want, Ginoo, limpyo nga sinugdanan. Limpyo nga sinugdanan, Ginoo, karon to. Dili na ko ganahan sa 2022 pa nga way of living na ko, Ginoo. Lord, ako nang biyaan to, Ginoo. Ako nang kalimtan to, Ginoo. Gusto ko bag-o limpyo nga sinugdanan. Come on, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. As we're lifting up our hands as a presence again, we're gonna do this. We're gonna have kanang mass deliverance karong gabi una. Those who have surrendered things diya sa Ginoo, gusto nga mahinluan, gusto nga maabog sa ngalan ni Ginoong Jesus, mga butang nga nakahugaw sa imuhang templo, sa templo sa Dios, which is imuhang lawas, imuhang huna-huna, imong kasing-kasing. Come on, igsoon. Be ready, be ready, be ready, be ready. Be ready with a heart that is open diha sa Ginoo. Come on. At the count of 3. At the count of 3. Be ready. Abugon pinaagi sa ngalan ni Ginoong Jesus. Only the name of Jesus. The name of Jesus that is above every name. Tanan nga mga ngalan, muyukpo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Tanan nga ngalan sa langit ug sa yuta, muyukpo sa ngalan ni Ginoong Jesus. And right now, walay lain nga ngalan gituboy diring dapita, only the name of Jesus. And so, the presence of God in the name of Jesus will drive out all the things that is in
your life right now. At the count of 3, ready, ready, ready. In 1, 2, 3. Come on, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. We're driving out in the name of Jesus. Tanan ng mga nakahugaw sa unahuna, sa kasing-kasing, mga bisyo, mga sala, sa ngalan ni Jesus, upahawa in Jesus' name. Just cast it out in Jesus' name. In Jesus' name. Mga ninggamot na mga maipot sa ngalan ni Jesus. Maipot sa ngalan ni Jesus. Oh, sa ngalan ni Jesus. Malimpyuhan in Jesus' name. Ang templo sa Diyos. Malimpyuhan in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Oh, maglimpyo, magbago, makaabot sa ngalan ni Jesus. Everyone will receive their deliverance tonight in Jesus' name. Everybody will receive their deliverance in the name of Jesus. Tanan nga gi-surrender, tanan nga gipakayuan og pasaylo, pahawa sa ngalan ni Ginoong Jesus, upahawa sa ngalan ni Jesus, makabaton og bagong sinugdanan, makabaton og limpyo nga sinugdanan, makabaton og bagong hunahuna, bagong kasing-kasing sa ngalan ni Ginoong Jesus. Oh, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah. Come on, just worship the Lord. Just worship the Lord. Just worship the Lord. Worship Jesus. Worship Jesus. Worship Jesus. Oh, oh, do whatever you want to, Jesus. Do whatever in our lives, Lord. Ooh, hallelujah. Use us, Lord. Use us for your glory, Lord. Use us, Lord, as a clean vessel. Clean vessels before you, Jesus. Limpyo nga mga panudlanan, Ginoo. Dili hugaw. Dili na puno sa kalaway. Dili na puno sa bisyo. Dili na puno sa mga bakak. Dili na puno sa tanang mga kalaway o hugaw sa ngalan ni Jesus. Lord, gamitan mi, Ginoo, limpyo. Limpyo, limpyo nga mga panudlanan, O Diyos. Hallelujah. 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 Oh. Yes, Jesus. Oh, we want, Lord God, magamit ang among kinabuhi for your glory. Wala na ilain na mong ikalipay, Ginoo. Ang mga kinabuhi, hinala diha sa imong atubangan, O Diyos. Oh. Take your place, Lord. Take your place in our lives, Lord. Take your place in our hearts. We are released right now from our pasts. Mga regrets, mga remorse, mga guilt from the past. We are delivered right now in the name of Jesus. Just claim it, Igsoon. Claim it, Igsoon. Claim God's forgiveness. Claim God's deliverance. Oh, yes, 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 yes. You can be delivered. You can be set free. Yes, because the name of Jesus is more than powerful. Hallelujah. The name of Jesus. Gamhanan. Labaw sa tanan. Way sama sa ngalan ni Ginoong Jesus. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Come on, pasalamatan natin. Pataas na tatong kamot. Pasalamati si Jesus. Inasalamat, Lord. Salamat, Ginoo. Gawas nun ko. Karong tuiga 2023. Ang kinabuhi ko nga libre. Dili gapos sa akong kagahapon. Dili gapos sa sala because you've already forgiven me. Lord, gawas nun ko magkinabuhi, Ginoo, sa imong pagkamatarong.
Gawas nun ko nga mag-obey sa imong pulong, Ginoo. Gawas nun ko, Ginoo. Lord, nga magpagamit nimo, Ginoo, karon tuiga. Bagong sinugdanan. Pasalamati ka man, pasalamati si Jesus. Pasalamati si Jesus. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat kaayo, Ginoo. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amazing kaayo ka, Ginoo. Lord, just fill this place with your love, Lord. Enable us, Lord God, to feel, Lord God, your love tonight, Lord. Just pour out your love, Lord God, tonight, Ginoo. Mag-aabot sa matag usa. Ginoo, basin na ining bati diri, Ginoo, nga wala ni mo tagda, wala ni mo higugmaa, Lord. Pabatia right now, Lord, sa imong paghigugmag pagtagad, Ginoo. Lord, sa ilang mga kinabuhi, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lord, we glorify your name in this place. Salamat, Ginoo. We continue, Lord God, to declare and to hold on, Lord God, to the freedom that you have given us, Lord God, more than 2,000 years ago, Lord God, on the cross of Calvary, Ginoo. Lord, still powerful up to now, Lord God, up to this day, Lord Jesus. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Hallelujah. Come on, kusog nga pagsingit, pagdaig, diha ni Ginoong Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus, your name is victorious. Hallelujah. Amen. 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 Before ka mo lingkod, pagbalik ina imong tapad, gawas nun ako sa ngalan ni Jesus. Hallelujah.